I'm back! This is Ati Namikarya and welcome to my YouTube channel. So, for today's video guys, magluto taog anagon. Kay tingtugnaw man, nami mang kaunog init. So, tara guys, kuyogi ko ninyo guys, manapli tag anagon guys. So, let's go! Update ko kayo sa aking tindahan. So, ito po ay bigay sa akin ng kalangkat team. So, ito na po, medyo naparami-rami na po kasi po, naragdagan na natin ang ating mga, kanang, sa kitawagan ning, kung kanang, nakaginansya na taginagmay. So, daghan kayong salamat, Team Langkat, Kalangkat Team, and sa mga OFWs nating kababayan dyan. So, maraming salamat po sa inyong suporta sa akin. Ito na po, unti-unti na po itong naparami ang ating tindahan. So, maraming salamat po. Bagyo, hangin-hangin madiri sa mua guys. So nangatumba gyud ang uban natong mais guys. So mao na ni siya guys, no, nangatumba guys. So ato na siyang pangwaon guys, kay maorom gyapon dili man gyapon na siya mugahi. Masayang ra na siya guys, magkuan ra na siya, mukuyos ba. So ato na siyang kuhaon, tuptupo na to para ato siyang lungagon guys, sunaron. So tara guys, magsugod na tag panuktok.
So naay dagko guys, napoy gagmay. Sayang kayo kay kanang hangin ba? Nga tumba siya nya ang nga tumba dili na gid siya mo gahi pa guys, di na mo gulang mukuyos. So kumbaga kung ikuan siya guys, kung imo siyang ibaligya, low quality na siya kay nangkuyos naman gaano siya sa timbang. So ang maayo ato na lang siya lutuon para dami man pud nga nagun. So pangasa. So mao na ni atong kuha guys. So ato na ning dalon bitbito na lang nato. Wa tay dalang sudlanan. Na tagpakpak guys kay no pasensya na mo sa akong salog ha kay medyo lapok gid dire nya akong lamisa naguba pod. So magyaka-yaka lang gid ani. So ato na siyang pakpakan then para masugdan na nato siya giluto. Ay kalihi ang kanihan ko ano. Ina? Ina? So guys, magsugod na po taog kuha guys kay medyo langanin raman to guys. Kulang na to. Lago lang na to panit no kay gainan ato pa man tong gi. Kuhaan siya og kuan kanang gipagsapli ginato ba. Usa na to ipaktagan karon ato lang gi kuan. Lago pakpak para di ka malangan. Basa. So mananggi mo guys, yung naniyo na po guys. Kaso na mo banan. Rang. Animal man yung videographer guys. Sig pangutot.
Na iba, kita ra ba ninyo to? Nagkaon. Steady lang ako na fast forward. Ako ini steady lang kamu. What? So, mao na ni atong kuha, guys. Tara.